Alright, so natay bisita bro si kay brother Carleo. Bro, paila sa bro unsa imong napasakupan? Ako si Carlo, Roman Catholic. Sige, so naguro na pangutana atong amigo si Brother Carlo. Sige. Ay, mo tana, bro. Sige bro, sige. Nakoy nabasa sa Revelation na kung sino man ang nagsasabi na sila ay Hudyo ngunit hindi naman ay sila ay mga butbuton at mga antikristo. Bro, kinsa ni mga Hudyo pero dili naman pero ilang gisunod ang mga doktrina sa Hudyo kinsa man na simbahan? Okay, atong basahon na para nga nindot. Duha na ka teksto bo, pinadayag 3:9 o pinadayag 2:9. Asa may gusto nimong basahon, ang 3:9 o ang 2:9? Kan duha. Din ito sa pisa kay pareho naman na 3:9 kay umayo na nakita nako. Tanawa, ato dinhi. Sila nga mga iya sa sinagoga ni Satanas nga nag-ingon nga sila mga Hudyo apan dili di ay. Hinoon na makatanawa kini sila panhaon ako og pahapaon diha sa imong tiilan. Diha na imong gikot no nga sila tanang statement bro ha. Tanawa. Sila nga mga iya sa mga sinagoga ni Satanas nga nag-ingon nga sila mga Hudyo apan dili di ay hinoon na makat. Ang giingon sa sitas bro, ang kadtong sinagoga ni Satanas, sila nga nag-ingon nga sila mga Hudyo apan dili di ay. Ang Seventh-day Adventist bro, bisag asa nimo basahon sa 28 fundamental doctrine sa Seventh-day Adventist, wa gyud kay mabasa diha sa 28 fundamental doctrine sa Seventh-day Adventist nga nag-ingon or nanudlo ang Seventh-day Adventist nga kaming mga Seventh-day Adventist, mga Hudyo kami. Wa gyud mi wa gyud kay mabasa na sa 28 fundamental doctrine. Hinoon bro, kamong mga Katoliko maoy nagsigig ingon nga kami nagpaka-Hudyo. Kaysa unsang paagi, tungod ko no, kay nagsunod sa adlaw igpapahulay. Maunay inyon hanggi pasangil sa amua. Pero sa amua, nga pagtulon, wa gyud ni doktrina nga nagtudlo kami mga Hudyo. Wa po din nag-ingon nga, wa po nagsulti din hing revelation nga ang magsunod sa adlaw igpapahulay, mao na tong nagpaka-Hudyo na unya sinagoga na ni Satanas. Kay kung basihan ang Biblia bro, paghimo sa Ginoo sa adlaw igpapahulay, wala pay Hudyo. Wala pay Hudyo. Wala pa. Sunod na pauta na bro. So, kamo maoy matawag nga sinagoga ni Satanas. Kay kamo man na maoy nagsigig ingon nga kami mga Hudyo. Ang nag-ingon ra ba dinhi sa Biblia kadtong mga nag-ingon nga sila mga Hudyo. Maoy sinagoga ni Satanas. O karon kinsa may nagsigig ingon nga ang Seventh-day Adventist mga Hudyo. Di ba kamo? Kamo nahimong sinagoga ni Satanas. Next question. Sunod na po. Next question. Kasi sa'yo bro, niingon ang sanyong sabadista na defender na kamo ay Hudyo na Kristiyano o ikaw na dili Hudyo ingon ka? Kinsa ang defender sa Adventist nga nag-ingon ni ana? Kaya ang akong giingon bro, kaya ang akong giingon sa imuha bro, ang doktrina sa Adventist. Wala may doktrina ang Adventist nga nag-ingon kami mga Hudyo. Kay ako Pilipino man kong dako. Angkon kong Pinoy ko bro. Angkon ko, wag yung ko angkon nga Hudyo ko. Ikaw gyud diha nga. Kasi akatong sa ito. Asa din ito? Asa to? Ang katong giingon mo sa Biblia katong nag-ingon nga sila mga Hudyo onya opan dili di ay mo toy sinagoga ni Satanas. Kamo man may tanawa ko na inyo ang mga CFD. Kamo may nagsigig ingon nga ang Adventist
mga Hudyo. O yan, ingon sa Biblia, kadtong nagsigig ingon nga sila mga Hudyo, sila mga Hudyo. Oh, kinsa man tong nagsigig ingon nga sila mga Hudyo, di ba kamo? Ay, kamo mo ay sinagoga ni Satanas. Next na bata na. Next question. So sayop tong ingon ni Giovanni na kamo kay Hudyong Kristiyano. Ang akong gibasihan, bro, dili ang opinion, reaksyon sa mga kinsa ng mga Adventista nga nagsulti. Ang akong gibasihan, ang doktrina sa Seventh-day Adventist. Sa ako nang gikatubag sa imuha, walay doktrina ang Seventh-day Adventist nga nagtudlo kami mga sinagoga, kami mga Hudyo. Wa gyud na sa doktrina sa Seventh-day Adventist. Dili pud pwede, bro, nga kung unsay opinion, reaction sa usa ka miyembro sa Seventh-day Adventist, mao na toy imuhang gunitan, unya imuha nang igamiton nga whole doctrine sa Seventh-day Adventist, himuon na nimong doktrina sa kinatibuk ang Seventh-day Adventist nga pagtulon-an. Dili na ingon na. Halimbawa, pwede ba nga kanang imuhang stand karon, kanang imong stand, imuhang opinion, imuhang reaksyon, pwede ba na natong gamiton nga itudlo na pod sa mga ubang Katoliko nga maunay stand sa tibuok nga Roman Catholic? Dili na. Mao na nga gitubag tika nga base sa doktrina gyud sa Seventh-day Adventist. Kay ang teksto nag-ingon lagi, bro, nga kadtong nagsigig ingon sila mga Hudyo, mautoy sinaguga ni Satanas. Unya kamo man na mo'y nagsigig ingon sa amuha nga kami mga Hudyo, o sila mga Adventista mga Hudyo na. Ari kamo mo'y nagsigig ingon ni ana. Kamo mo'y sinagoga ni Satanas, bro. Next question. Ingon sa imong gibasa sa Revelation na sila ang mga Hudyo ngunit hindi naman. Sabihin, gisunod nila ang doktrina sa Hudyo pero dili sila Hudyo. Iya sila sa yawa o buton. Kamo na. Ay, imo na yako sa wala lagi nag-ingon lagi ang doktrin ang Biblia ay lagi usba ang gisulti sa Biblia ay pog sabta ayaw sabta sa imong kaugalingong panabot ang gipahayag sa Biblia. Wa gyud nag-ingon ang Biblia nga ang nagsunod sa doktrina sa Hudyo sinaguga ni Satanas. Wa na nag-ingon ni ana. Imuha ra ng kaugalingong konklusyon, interpretasyon sa nasulat sa Biblia. Imuha ng kaugalingong interpretasyon. Kay kung basihan pud magsunod sa doktrina sa mga Hudyo, kanang inyuhang mga ribulto, bro, asa ninyo nagikuha og mo pabarog mo? Nga pwede ra kuno ang mga ribulto sa mga balaan, pwede kuno gagamiton o kay mabasa sa Biblia o nya asa mo magkutlog mga sitas ana. Di ba sa mga sitas sa Old Testament nga kuno o ang Dios nagsugo sa mga Hudyo nga maghimo og kanang mga ribulto sa mga balaan? Asa po na ninyo gisunod nga doktrina ng inyong mga ribulto? Di ba gikan sa mga Hudyo? Ay kamo poy kung basihan natong imong argumento nahimo pod mong sinagoga ni Satanas, mo nang ayaw lagi i-interpretar ang nasulat sa Biblia sa imong kaugalingong panabot. Ay pugos ba ang nasulat sa Biblia? Ikaw gyud. Next question. Dapat na ni. Ingon sa nimo sa Revelation, nakabutan ito kuan sila ay nagpapanggap na Hudyo, wala nakabutan na giangkon nila Hudyo sila ray ni sunod ra sila sa doktrina sa Hudyo, sila kay mga buton iya sa yawa. Wa gyud itawon lang, wala ginasulat na, bro, nga nagsunod sila sa doktrina sa Hudyo. Ug usa pa ang adlaw igpapahulay, bro, dili na doktrina sa Hudyo, doktrina na sa Ginoo. Ginoo mo'y nagsugo ni ana. Aw sa ingon sa Ginoo. Ginoo gyud mo'y nagsulat ni ana sa napulo ka sugo. Dili kay gidiktar na niyang Moses. Siya gyud mismo ang nagsulat ni ana. Ang naa sa napulo ka sugo nga naukit sa bato, tudlo gyud sa Dios ang nagsulat ni ana. Doktrina na sa Dios, dili na doktrina sa Hudyo. Unya, ayaw po, lagi gosba lagi kay ang kana laging nagsigig ingon nga nagpakuno-kuno nga sila Hudyo. Katong imong giingon nga
nagpakuno-kuno Hudyo. Ay, kanya kami nagpakuno-kuno ming do Hudyo. Niang ko namang gani ko sa imo nga Pinoy kong dako. Nagpakuno-kuno di ay na. Oh, kaklaro di ada oh. Wag ko nagpakuno-kunong Hudyo ko bro, kay Pinoy kayo ko. Ay, amot lang ka nimo asa na nimo nabasahan nga libro or doktrina sa Seventh-day Adventist, sa 28 Fundamental Doctrine, no? Asa ka na nimo nabasahan nga nag-ingon ang Seventh-day Adventist, o kaming mga Adventista nagpakuno-kuno ming Hudyo. Ambot lang, o napakay nabasahan ni ana sa atong doktrina kay wa gyud na intawon. O wala na to siya. Hello? Aw na pa ka? Si brother kuan dito ning gawas, abing. Sige bro, pamunta na bro. Next question. Asa gihimo ang salbahista, sa Amerika o sa Israel? Wala may salbahista nga nahimo bro. Ay, sabadista rin. Wa po'y sabadista nga nahimo bro. Ay, wala. So, piki mo. Dili. Ingon ka, wala. Oh, ay, sabadista man na imong giingon doon. Sabadista gin ka, SDA ka ka. Ay, Seventh-day Adventist. Ingon nga sabadista. Ang sabadista, manggod mao na'y tawag ninyo sa amua. Pero ang pangalan na sa amuang denominasyon, Seventh-day Adventist. Maoro to. Ano sa man? Mara to, di na ka mga tanag ko tro. Eh, di na kayo nasakto. Okay, daga.